Atong handumon nining bag-ong tuig ang nakong gugma sa Dios dito sa Kalbaryo sa Cruz. Atong masaksihan ang mga kaigsunan na napatigayon sa ilang programa na mao ang communion service. Kini nga kalihukan gipaunahan mismo sa atong maabtikon ug marasigon na church elder na si Mr. Celso Manolino. Kauban niya mga opisyalis o membro sa maong simbahan. Ipahigayon ang programa dinhi sa Lumbia 70 Adventist Church, Lumbia, Cagayan de Oro City. Nagsugod kini niadtong adlong Sabado, Hunyo 4, 2025. Of me sa akong paghinumdum kanimo Ginoong Hesus nga diha sa imong paghawi kanako nahimo akong lingkod nga membro sa iglesia. Kapin 50 ka mga kaigsunan, lakip na ang mga kabatanunan ang may ngapil nga puno sa kadasig nga miinom ug mikaon sa simbolo sa dugo ug lawas ni Kristo. Paghuman, isunod ang paghinugasay sa mga tiil, pinubanan sa pinasahi ng mga pagampo. Kini nga programa nahimo aron sa paghandom sa dakong gugma sa Dios o pagminasay luay. Aron mas mahimo nga lalum o gugot sa espirituhanong panaghiusa o panaghinigugmaan o labaw sa tanan, kini nahimo nga panalangin ngadto sa matag usa. Ang ugto kanatong tanan ug manusab malipayong adlaw nga ipuhulay. Usa sa mga interview kanato sa ato ang Lumbia Digital Ministry kung unsa gyud ang mga tumong katuyuan ngano nga nagpahigayon dinhi ang Lumbia sa communal service. So ang katuyuan niini nga mao man gyud ang paghimo sa mga Kristohanong tulumanon ngani mao kini ang usos kabubuton ni Ginoong Hesus o kung ato ni buhaton maka-enhance, makapalambo kini sa atong espirituhanon nga katuyuan sa atong kinabuhi ni babos kalibutan manusab ug ato mahimo ang pagpalugdang sa ato ang panabot may tungod sa tinapay o kahulugan sa bino o kini makatabang kanimo kanato nga mahimos pagkinabuhi nga madasigon samtang nagapaabot sa ikaduhang pagbalik ni Hesus. Pinaagi niini nga kalihukan, atong nakita ang gugma, talipay ug ang espiritu sa panaghiusa sa mga kaigsunan. O kini nga programa konsigido nga gipatigayon aron usab sa pag-advokasya alang sa pagpanabgo sa espirituhanong gugma sa Dios kanatong tanan. Gikan dinhi sa Lumbia 70 Adventist Church, ako si Kapaglawang Flosser Verdao para sa LDMM News.